Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan, heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro jud ka! Ay. Kinsa ni daog? So, kinsa ni daog? Actually, basta dula-dulaan ganin nyo ang gugma. Mudaog lang mong duha kung inyo i-accept nga pareho mong pildi. Magpapildi ka sa gugma. Saan man, nag-care naman ka sa tao. Nga nagdula-dula man mo, nya di man unta dapat mag-care. Di ba kung mag-care ka sa dula, meaning mahadlo ka nga ang imong kontra nga mapildi. Murag malain ka ba nga, di ko ganahan nga mapildi siya, magpapildi na lang ko. Nawa karon. Ay, na ako'y na-learn, Master Pops. Ana day niyang mga boys ba? Now I know. Napangka ang mga plano sa mga boys, sa mga diskarte tadiha. Ay, good mo pa, mga girls, dapat bright man kaha mo. Ay, lagi mo padala ng emosyon. Padala mong good mo anang kilig-kilig. Ay, isip-isip mabuti. Kung siya gyud ang tao nga para sa imo. Kung dapat ang mga girls gyud ang magkanabitang ang mag-decide kung worthy ba ning lalaki nga nanguyab sa iya, sa imong self, no? Worth ba na siya? Worth ba na siya nga guy? Worth it ba sa imong love? Worth it ba sa imong pagpangga? Kaya kung kilig-kilig ka lang diha, mablind ka always nga. Mula maningingon nila nga love is blind. Di mo makita kung unsay pangit. Dito na din kami ingon, sugto na ako ni siya. Sige. Not thinking nga daghan na kaayo mga nag-ingon or daghan na kaayo ang mga mga signs nga dili day siya para sa imo. Gahi lang yung kaog batikulon. Anyways, pili na ka wala pa ni daog. Wala pa na human. Ang pangutanan nato karon kung unsa kay buhaton ni Leon, no? Or na in love na ba kahato si Leon para sa inyo or wala? Libog pud siya. Sige, tawag karon sa mga nagdula-dula na dayunan. Tawag karon sa katong mga kapamilya nato dihang medyo relate. Na nagdula-dula sa una karon naigo. 0937373167. Hello, may gabi. Hello? Hello? Hello. Kinsa ni? Si yan, Mr. Ay, Chef. Ha? Poppy. Yan, lucky bye. Dua-dua. Ay! Tomboyish. Oh. Nakauyab na kag babae. Oo. Nakauyab po kag lalaki. Wala ba? So, ngano nakaingon man ka nga kuan? Nakarelate ka ani? Dili ki siya tanto nga relate, pero sa mga moves siguro. Meaning? Mura siya ka nang connected siya sa iyang moves, pero na-time nga magduduha ka, nga na ito, kung na-in love na bigig ka, or siguro dula lang siguro, or Si kinsa imong pasabot ani? Oh no! Si kinsa, aminin mo na. Ay, naminaw siya. Si Lily, unsa man ni siya? Friend, babae ni siya, lalaki ba ni siya? Unsa man ni siya? At babae, siyempre. Babae nga. Admirer? Admirer ni mo? Oo. Okay. Siya nakagusto ni mo? Murag both me.
Boat mo? Oh. Di pwede plain. Meaning, nga naman day, nagsugod sa kuan? Dula-dula? Ba, di naman sila mabutang po nga dula, pero murag na butang si ingana, din murag na kuan na sad. Libog sa koda. Dili man ibutang sa hunaon pero murag nabutang siya nga na. Kalibog ba sa imong nalibog na ka, mas nalibog na mi ha. So unsa may imong buhaton ani ron? Mas sada i-pursue gyud kung kuan. Kung love gyud imong kuan. Oh. Ganahan din siya og tomboy. Oh. Balag dili mo magkaanak. Okay ra siguro. pang family. Ganong hadlok man ka? Adlok lang kay basin Bayot. Ngano hadlok man? may mga doubts siguro. Doubt meaning nag-doubt ka sa iya, nag-doubt ka sa imong self. Nag-doubt ko sa myself. Nga, Kay basin dili siya mo tuo or nang ay siya salig. unsa niyo pagkaibalo nga dili siya moto or motoo siya kung di nimo sulayan. Mang sulayan. Sulayan lang ako. Sa sulayan na nimo panulay ka. Panulay kang dako. Bitaw. So imo na i-try meaning ugma na dayon or gabi naman god? Gabi na ugma na lang. Ugma na lang. Ulan pod pita. So unsa may imong mga plano karon na mga ingana nga mga moves? Imo na gid siyang ikuan. Ingani man gud na. Di ba mo gyud na ang gugma, kailangan man gyud ka mo risk go. Kung dili siya dili. Pero kung go siya di go na dayon mo na rin na. Tama dili. Tama Ang yun. madlok man ka. Pag ako makagusto sa isa ka babae, mukuan jud goy, mugong jud goy, balag unsa pa man ang kuan diha basta kung dili ka ganahan sa ako, wala na nga akong effort gihatag na nako ang tanan. Eh di bye. You don't deserve me. Ana. Ana na sis na unsa. Suraan ta diri. Di ba naman makakaikabuga? Naman sad. Di ba? Your worth mo nang i-love sa nimo imong self before nimo ihatag imong love sa uban. Dili kay mahimo siyang mo-complete sa imong life, mo-complete siya sa dili dapat complete na ka. Dapat ready na ka. Uy, kuan ako, I'm a whole person na. Kabalo na ko sa akong mga weakness, kabalo na ko sa akong mga strengths, and I love myself because I'm a real person. And kung nay mo accept aning ako ang ayo. Pero kung dili kaning taong akong giganahan, di katong uban siguro. Ay kadlok ha. Yes. Dili ka bayot ha. Tumboy ka. Oh no! Sige, at sa imong kuan advice na lang sa tanan mga nahadlok or kanang nagdula unsa ba ka? Advice na ako sa tanan na hadlok mas sada i-pursue kung antod sa makaya gid nimo, antod sa prove na gid nimo siguro na hurot-hurot na gid imong effort, then og dili gid niya madawat or kulang gyud, then siguro dili siguro kamo. Pero worth it siya para imong Risk go. gid din go. Yan. Go gyud basta green. Go gyud. Go lang gyud na siya basta green. Pero kung red gani, ayo, yak, red. Yeah. Leed ng red kay Bitaw. Sige, ansa imong greetings? Greet ko sa kuan nag-duty dyan sa Phoenix, just Tablon o Taguluan, mga kauban ako. Then mga kaila dyan sa Paula's Hotel. Sige, di na ni mana to? Especially kay Joy. Abi na kung dili nimo i-mention. Ay, i-mention yun na. Regards na lang ko ni Joy diha. Joy!
Ulat lang ka ugma do. Day ka ugma do. Anyway, salamat Raya. Salamat, Sad. Salamat, I love you. I love you more. Alam mo, so, patol biday ni Glaki. Bitaw, salamat Ray. Another caller po tayo mga pamilya. Thank you kay Ryan. Ray kung babae, Ryan kung magpalalaki na siya. Hello? Hello, good evening. Hello, Master Pop. Uy! Ayay, bayot po ni ba? Bayot ka, no? Master Pop. Ikaw, tumboy mo tong kanina, so ikaw, bayot ka, no? Dili, Master Pop, boy. Ikaw tong palakiro. Dili po kay tanto. Di mo amin. Bayot, di mo amin. So, naa kay mga, nga na lugar, kagwapuhan ni mo, dagang kayo ang nidool, ana. Di, sa una, Master Pop. Hinay Pero karon wala inay na. sa imong MRV kay, inay sa imong MR kay mura maglain pa minon. Hinay imong radyo. Okay. Palayo sa imong radyo. Dada, okay na, Master Pop. Palayo gamay, palayo pa. Wala kamay. Adto sa imong silingan. Okay. Singalan ganin nimo? Ako mo doy, Master Pop. Kau budoy. Oo, Sige. ako doy. Bod, unsa may kuan nimo na relate nimo ani meaning Nakarelate ko na, Master Pop, nung nagdula-dula. high school pa ako. Ha? High school pa. Ha? High school. High school pa. Ngano Oo. man nagdula-dula mo? Oo. Unsa man ni Basta ako ganit? ka basketball player sa ibang eskwelahan, tapos Pustanay. yung president namin isa ka tumboy. Mhm. Tapos tanaw na mo, Pastor Pop, laki gid siya. Mm. Hadlukan ko sa mga kauban namo. Pero ako nakanin ko nga may gusto ko niya. Meaning ikaw ang nakalike una. Oo. And then kuan ka. Gipostaan ka nga imong uyabon. Di sa katong kauban ako sa basket, saan ni over na sa botelya. Mm. Mapatugot na ko siya. Mm. Oo. Wog sa dihang. Kung sabi ay asa mo dula, naayos siya. Kung daladalahon para lang makakita siya sa dula nako. Ngayon, Anton niya, nagdila po dyan ako. Nakita ka kung mga ads na ito. Nalaka. Dili ba ka Ryan ang ngalan niya eh? Ryan ang ngalan sa tomboy? Hindi mas tutop, Aida. Aida! Amo na lang si Lorna o si Faye, ha? Nya, nag-uyab gud mo? Nag-uyab gud mo ni Aida? Diyan, pag kuha na mas tutop, may dula sa among barangay, dayon nakuyog siya. Dito na siya na ako napasugot. Nay nahitabo. Medyo wala pa. Ay, dili ka kuan. Wala pa mas tutop, kaya mo pa may pagsugot niya. Ay! Napagigay balak. So, imo lugar ning himong babae gid siya. May magtumas tutop na babae, di sa abi na mo, laki. Okay. So, itsura lang, boyish lang siya. Oo. Pero, kung sa may mong kuanan basi nagdula-dula ra ka, basi hindi mo ra siyang gidulaan. Wala dyan niya, nagkadayo mo mas tutop kay pag graduation niya, una man siya nag-graduate ako, tapos ako naulay ko niya. Nang lakaw po siya ngayon, narbaho, tapos wala namin magkita po sunod. Okay, so meaning, tungod sa long distance, nagkabulag na po mo. Long distance relationship. So, wala na nag-work. Wala na. Pagbalik niya, nagminyo sila sa katong barkada kaya nako. Lagi, so wala gid ay naitabo sa inyo. Wala. Pero babae gid siya kay nakaminyo Babae man. po siya. So, unsa man gisayangan ka? Sayang unta mas tutop niya sa man nga pag uli niya wa naman pud ko kay na naman pud ko sa una. Okay. Karon wala na pud separated na. Basta mo lang nimo experience nga nay mga pustaanay ug mga Oo, kuan. pusaan tapos abi pud ako og dili siya tibog og lalaki kay lalaki bisig barog. Pero imo yung gihatag nimong 100%. Oo.
Murag si Kuan Taguro. 100%. Sige. Grabe kay kadya. Guwapo kay kadya. Dili kay tanto Master Pop. Tumboy god imong napakuan agay. Unsa imong maingon sa mga normal ra nanging anak kanang magpustaanay sa mga friends, kantsa-kantsa, normal ra bagyod. Kailangan ba patulan basta gugma na ang kuan, pustaan? Hello. Hello. Kailangan ba patulan ang mga pustaanay sa mga kuan, mga amigo? Di pagkatuwaan ko ng Master Pop kay abi naman sa barkada na ko nga dili na ako mapasubot tong isa ka tumboy ba ganon. So, ang imong advice sa mga kabatan-onan karon mo patol ba ana or dili? Mupatol ba sa ilang mga kansya or dili? Sa ako na karon mas maayo yung dili. Kung Dili. unsay imong paglantaw niya, unsay imong pagtanaw, imo day ipakita niya nga mo na imong tumong. So dapat respetuan lang. Oh, respetuan tama. Dili binuangan yang heart. Oo. Lagi kay lahin po na maamayo man sa imo kay nakagusto magyud kag tinuod-aray, di ba? Oo. Pero kung wala ka nakagusto, then giilad-ilad lang nimo siya kay tungod lang sa mga kantsaw-kantsaw. Mo na may tabo karon, mo ni kang leon. Basin ikaw ang mabiktima noon. Nabiktima na yun. Ang biktima gid. Sige, i-greet na imong barkada nga nagkuan sa imo, Oo. tuklod. Sigurot ako na, Master Pop, ang akong mga kauban na nasa bamba driver, sila si Tibo, Ayan, Ruson, niya, ilabi na sa anak ko yung galablab niya, nasa bamba niyo, Master Pop, Uy, galadlad. sigurot ako. Umiga na ako, Master, pero wala sa galablab ka rin. Pwede mag-request, Master Pop? Unsa man? Unsa? Still heart, following, Master. Unsa man ang steel heart? Cheese gun. She's gone. Sige. Oo. Sige. Ako na Sige, salamat, i-play. Master Pop. Sige, salamat kayo sa inyo. There you go, mga migs. Ang atong mga callers. Agad salamat. I'm sure dagan po ang nakarelate diya. Dagay gusto mo tawag pero wala na gyud tay igong oras kay 12:01 na. Mag-1:01 na gini. Char lang. Bitaw, if ever na amoy na learn, no? Pwede raman po mo mag-share diha sa atong Dear MOR CDO Facebook page. Pwede mo mag-share dito. Pwede po sa inyong own timeline kung unsa inyong mga na-learn sa atong drama tonight. Kana bitang unsa inyong na-realize, unsa inyong gusto i-advise, pwede na siya. Butang lang ninyo dito. Butang og #Dear MOR nakakagigil or pwede na po Dear MOR or unsa ba ka. Okay? Ibutang ninyo sa inyong timeline or dito sa atong official Facebook page Dear MOR CDO. Paki-like lang kung gusto nyo. Pero kung dili, okay ra gyapon. Salamat sa mga nag-like ang Facebook page. Ben, ang mga message dani Ben. Master Pops, di ko kasulod. Oo, akong luagan. Sulod na. Sayang kay Master Pop, murag mao nang gibuhat sa akong uyab karon bay. Lami kay manawag bay. Pero joker man ka Master Pop. Basin mo binuangan ko. Ay kabala ka. Dili ko paasa. Anyways, mga kapamilya na akong igong time, it's 12:03 na. Tomorrow, it's another evening na naman. And Dear MOR, ay kabalaka na napuntay another episode tomorrow, September 4. Ay, karon naman dahil kay 12:03 na. Ang atong September 4 episode is... Hala, nagunsa naman ni nag-rated SPG naman ni Permi noon. Rated SPG pa rin. Tomorrow... #Dear MOR. Cambio! Dear MOR. Paano kung merong isang magandang babae na naghahanap ng isang lalaki na magpapaligaya sa kanya? Isang gabi lang yung hinihingi niya. Papayag ka ba? Abangan mamaya sa Dear MOR. #Dear MOR. Cambio. Tomorrow sa mga taxi drivers.
inyo ng kuan istorya ugma. Relate na relate kayo dyan. Labi na itong na yung mga sekreto dyan. Paano kung may isang magandang babae ng... No. Inahan po ng driver. Sa man mo, cambio ka pa atras or cambio pa paliko? Biglang liko ni may tabo ba? SPG tomorrow yan, ha? Rated SPG. Anyways, nana kung igon tayo mga pamilya, this is Mas Boppy saying, don't worry, be happy po may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka na lang kumomment. Sa mga single ladies and single moms, itaas niyo mga kamay. Kaya mo kiss na ko sa inyong mga ilong, mga dalaga o mga dalagang ina. Ready? Nakataas na? Nakataas na ba? Maika? Ready? Gilok na. And I'll be leaving you with a quote. Gikan sa atong drama tonight. Ang hashtag Dear MOR. Nakakagigil. Sugal. Sugal ang gugma. Dili dula. Kailangan ka murisgo. Mupatad. Dili magdula-dula.